Ulong sa tadiri maring. Absa. Pabuton ko tong kuan. Isa man pabuton din nato di ay. Ay gabuking sa ko ba tag iya ning bukag. Diri daw may mag-abot. Ngayon sa may karga di ani. Ang mag-amot to si karga nila ni kay murag gikan man sila nangumpra og baboy nga. Mao ning pakarga sa kuan ning bukag diri daw may mag-abot. Asa na ang putong duwa? Uy gini nga ra man to. Ko nga diri na mo magutat wa pa man. Ah sige, pabuton lang sa nato. Saka to no. Basin, unya pa to sila pre. Dugay kayo oy. Ay mo kuan pala gito ron diri man minagsabot si kay mayog. Sukat-sukaton atos dalan. May ba pre para makuha na to ba? Basin nara to dro. Baklay man gud to kay ipa siguro nila ni abot ako dito na siya nga dalon ang bukag na ibutang ra daw sa kanto mo ning japit nako dito. Unya unsa naman kuha na ron dugay pa kayo. Sila ang duda nako ato murag naapa to sa kuan ba kay mumprahe beto abaka tong mga na to. Unsa man pre? Kami ni Mari. Ato na lang sugat-sugaton diha sa dalan. Sige pre. Sugaton sa nato basin tanggong ko dra. Unsa man pre? Kami wala. Sige na okay na. Sugat-sugaton ato sa dalan. Murag sila gid nang gabaklay Mari ba? Ako, murag sila yun na pre. Diri na lang nato laton sila ang siguro ni. Sige, ulang sa pre. Sila gid ni. Pre, sino? Tawag ka. Pre. Oy, pre! Pre! Amo! Murag disugat ang juta pre ba? Rinar lang taabot ba no? Tara, ano to? Basta inita biha. Babae dala niya pre, o gitangkin niya. Babae. Gitangkin pa jud pre o? Saan na jud yung driveran ni ba? Tada. Oy pre! Nasagod? Pagdali ba? Para man din mo di ay. Dali na namin nagpaabot. Kani nga ra ko ginulat ninyo dito ba nagbagat-bagat nagsugat na lang ito gikuyog na lang ako ning tigisa ka pasahero. May gani gisugat mi nimo. Kuno na pugkag. Ano? Ang bukag ninyo no. Ganiya pa may pinaabot dito Ya, ako. tara. Tara na. Tara baking sa kape. Saan pre? Ada pre. Sino pila ba? Asa may malaki ni pre? Sige. Unsa man niya? Kare sa kay pre. Amin sa kaya ni. Diri ka Mari. Ano Ah, diri ka, sa rang kada ang diri ka. Yan kami ni pre. Diri ka sa kuan tagsain ninyo ning bukag pre. Ay mukha. Oh. Diri ka kinsa mo sa kay diri? Balong. Mari bro sa ko kulit sa sige, kuan Mari insulator kay basi mapalong. Magkumuta lang. Diri ka. Pre, diri ka. Dire good pre. Ah, diri ka Sige na, tikas. mapalong ni Ron. Mag-isot betag. Pre. Isot tagpanda na na. Ah, sutot mo bukag. Apa yan ni pre? Kita mo sa pre? Sulod na. O pre. Pre, alam mo kliyo ka? O pre. Alam mo kliyo kay nana to sa
Ano, nasangit na. Ay. Yan lang, pre. Okay, buti Ah, mo, pre. Oh. nasangit oh, dito sa lubi oh. Sangit. Kaya pa ni pre? Kaya pa ni mo na kayangan. Nasangit-sangit naman to oh. Kaya pa ni. Lord, kasi hindi na makaya ba? Wala, pre. Oh, dito pre. Oh, pre. Ay! Pre. Ano ka? Mamaya, may ka. Oh, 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 oh. Ayun. Leo, pre. Leo, si Mari. Maipit ka, Mari. Wama, was, mare. Okay na, oy. Mari, maipit ka. Mari. Uy, pre. Bilang ka, may pre. Pero ka. Murag di kita koli ani pre. Paala po ning... Ano, pre? Niungot ang asiti, pre. Nawat ang city. Uy! Oh, Kagil. saan naman eh? Uli pa tani. Ulit sa tanay. Pre, Mamaklay na lang siguro Ulit tani na oy. naman lang. mamaklay lang tani. Wala ka naman sa Mari. Wala man, okay man. Hindi man kayo natumbag yun. Mamaklay lang tingali tani. Higit makaya ni pre ba? Perti namang sumidauna diha, pre, oh. Ada yung ano man yung kan pre bukag. Mamaklay na lang guro ni Ani oy. Dool naman lang po, no? Oh, sige. Mamaklay na lang ni Ani pre kay murag. Sama ni. Lagi. Ya pre. Sige, pre. Inayin na lang mi pre. Una lang, may pre. Sige, pre.